matuod gayud ang paghigugma ko kano sa matapos ang gugma sa dughan mo pinanggaway paghupat samtang ako may kinabuhi pa. Sumanunta gayon ang atong mga sang kasakit mo kalipay yayong handang duha. Sumanunta gayon ano sa matapos ang gugma sa dughan mo pinanggaway paghupat samtang ako may kinabuhi pa. Sumanunta gayon ang atong mga sang kasakit o kalipay yayo